sa ka. Maayong alok kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa sakaawit. Ingon man sa mga artista nga magkataog kinabuhi nining akong suwat tampo. Ako si Madeline. Kining maong kaagi ni sa akong inahan sa daga pa siya. Sa dili pasugdan sa pagsaysay ang maong suwat tampo, palig pagtugtog sa awit nga naguluhan. Love me with all your heart. Every summer. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining sa kababay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Madeline. Recorded by X Thunder Gaming. Gidi ko na. Ay! Raul ba? Gilok! Anong ba? Kilala na ko muli. Like, siguro kung gipangitan ako ni Mama ron. Ano sa ko sunod makakita ni mo? Sunod si Mana. Mag-abot yapon ta din eh. Sige ha, magpaabot ko. Di inasad kagikan, ha? Ma, Nakikita nasad ka atong Raul. dili ko ganahan makiglalis ti Muroy. Di ba giingnan na tika nga buwagay na to siya? Kasi kahatag nga kaayuhan ni mo. Pobre pa, wa pagiayo ang mga ginikanan. Parehas na bitaw ta nila, Ma. Unsa? Mutubag ka na nako ron. Basta may nagustuhan ni mo ato, ha? Ang amahan sugarol, unya pala hubog pagyod. Ang inahan bisag kinsa lalaki. O ba na gusto ni mo mamatan unya pohon sa imong maanak? Kung pananglit ipamugos gid mo ang inyong relasyon. Mahal ako si Raul, Ma. Jesanak. Wa ko ilaing kilang tao. Kundili ang imong maayong kaugmaon lang. Inahan ko nimo og ang imong kaayuhan lang nga akong tumong. Sorry, Ma. Imingaw ko ni mo. Pila pa lang gani kaadlaw nga wata makita pero grabe na gid ako kamingaw ni mo. Naku isulti ni mo, Raul. Unsa man na, Jessa? Makigbuwag na ko ni mo. Ano man? Sorry. Pero wa makagusto si Mama ni mo para nako. Pero ikaw, unsa man gigibati nimo para nako? Mahal ta ka. Naaram day na. Pero Raul, maglisod ta. Jessa, nahibaw kong wa pa ko ikamahambog nimo sa pagkakaron. Pero salig lang nako. Maningkamot ko para nimo. Aron akong mahatag nimo ang kaharuhay sa pagpuyo. Unsaon man. Eskwela ko balik. Unsa? Mularag ako sa syudad. Ug tiwason ko nga akong pagskwela. Raul. Basta isaan ako. Dilit ang magbuwag. Ug ako pong isaan di mo. Balik kung tika din eh. Ni eskwela daig balik sa Raol. O, Ma. Aw maayo nga nakahuna-huna siya ana. Pero ikaw, ay nalapagdahom nga dili to mababay dito. Dagan og gwapa syudad. Imposible kayo dito makitaglain dito. Ma. Andam-andam di ay ha. Kinaay mamisita ni mo din he. Unsa, Ma? Kinsa man? Mayo. Mayo. Kadiyot lang. Noy. Ay, Jisa. Noy Gregorio, nialagi ka, Noy. Oy, maayo kay ni Ana de ay ka Gregorio. Siya nga kung pasabot nimo nga mamisita nimo Jessa. Unsa, Ma?
Recorded by X Thunder Gaming. Ma, Ayaw pagsupak. Maayo ni si Gregorio kay naay nindot nga plano para nimo. Kung imo siyang sugton, dadoon ko no kaniyang syudad o paeskwelahon kag tiwas. mama sadoy. Maong kung ako pa'y ikaw, sugta siya. Dili ma. Ako'y magbuot ko ni kinsa ko makikilasyon. Ako ni kinabuhi. Ako'y mo desisyon para nako. Oh, Jessa! Jessa, asa ka? Balik dili! Jessa! Kano sa kabalik si Raul, no? Gimingaw na kayo ko niya. Anilang una ko din ilawom sa punuan sa kahoy. Magpalambay ko sa oras. Igo sa gamapulan to si Nay Gregorio ug pinaabot na ako. Magapahibos kay mama. Nagabian ka man. Diin ka? Nagpalambay na sa oras, ma. Gahi ka gyud no. Dili gyud ka maminaw nako. Ma, Ayaw paabot na, Jessa. Nga makabuhat kong dili mao. Tingalig magmahay ka. ma. Mubalik og si Gregorio. At tubang nga siyang tarong. Ma, ano man ka? Ano imo mo siyang ipamugos na ako? Gabi sagwa ko'y gusto ato tiguang ka. Kay nga no, tiguang na siya. Pero makahatag siya sa imong kinahanglan sa imong mga gusto. Makabuhi siya nimo. Dili ko, ma. Kung mubalik man siya dinhi, mulakaw ko, mulayas ko dinhi. Oh, Jessa, anak. Makaako ka dahil sa magbiya nako. Kung imo gusto ipamugos na ako, ma, bahalag inahanta ka, pero biyaan giti ka. Pasensya na, anak. Ikaw rin akong gihuna-huna. Nahibaw ko, anak, ma. Pero unta, dili sa ingon ini nga paagi, ma. O na, sayop na ko. Pasensya na. Basta, ayaw lang kong biyahe. Ay, bantag naman di ay. Ma? Ma? Ay, asa di is mama? Magawas ko, pi. Basig na siya sa gawas. Oh. Anong di maapli? Tanaw na ko sa kamay buslot gikan din, pi. Kikandaduhan sa gawas ang bultahan. Ma! Ma! Dili nga lumali. Ma! Ay, nakatuog man di ay ko. Oh. Ma! Ma! Oh. Ni Gregorio, ikaw? Ako, Nganong niya ka? Si Mama. wag mo mama. Iya ka nang gitugyan ako. Unsa? Dili ko. Ka na. Pag magahi pa, kay mas ganahan kay kuha na, Jisa. Unsa? Dali! Ayaw! Ayaw! Noy! Ayaw! Tama! Sige, sagit pa! Ayaw! Sagit pa yun! Wa masay makadungog ni mo din, he. Aloy! Ayaw! Noy! Nga? Ayaw! Noy! Ayaw! Noy! Noy! Oh, gipamalitan ka ni Gregorio og mga sinina. Nay, oh, penting daghana. Nausaman ka. Dinagit ka mo tingkog dako. Oh. Uy, Jessa,
Dili ka kamabdos? Unsa? Ay mabdos naman gid ni si Jessa. O sa may plano ni Moron Gregorio. Mabdos siya. Oh. Oh. Planong mura magkagnasak diha. Di pwede. May asawag mga anak na ko. Naasla sa syudad. Oh. Oh. Unsa? Time pa, di ba niingon kang ulitaw kang dako? Ay, sulti, lanto na ko ni mo harong musugot ka. Pero di masagka ngay magmahay kay gibayra naman ka. Unsa? Sa ato pa ma. Idawat ka og kwarta niya aron lang panamas-tamasan ko. Plano gito sa imong inahan tanan, Jisa. Siya mo'y namugos na ko. Kuan, nak. Ano nagahimo ka na ako ini, ma? Ano nagahimo ka magbaligya sa imong kaugalihong anak? Ikaw rin akong gihuna-huna. Ingna hinuon, imong kaugalingon na imong gihuna-una. Jessa, anak. Salbahis ka, ma! Salbahis ka! Jessa! Jessa, anak! Nga nang naingon man ini ang akong kinabuhi. Unsa may nabuhat na ako kagisilutan makong kasama ini. Jessa? Jessa, Raul! Raul! dito ko gikan sa inyo, pero ingon ang imong inahan nila dito. So, namasin ko nga nakadinhi permis sa tong abutanan. Ganun sa lang kay miabot. Karon lang. Naunsa man ka? Nagilak man ka? Raul, mabdos ko. Oh, Gilugos ko ni Gregorio. unsa? Kung si mama mo'y nagplano sa tanan, huwag ko mahimawin sa kumuhaton ron. Magbalayo to nini. Gusto ka? Piliun gihapon ko di mo bisag mabdos na ko. Ha? Ako'y mga mahan si mong anak. Basta mo kuyog na kanako. Raul, Mahal kayo, tika. Jessa. mahal sa kayo ka, Raul. Salamat nung ha. Gidawat gihapon ko nimo bisan pa man sa akong nagian. Mahal tika, Jessa. Ug buhaton ko ang tanan para ninyo sa atong anak. Og salamat sad kaayo sa imong pagtratar ni Madeline. Nga murag yun og imong anak. Ako siyang anak. Ato siyang anak, Jessa. Ug kay imposible naman nga makahuman ko sa kong pagtuon. Maningkamot na kog maayo. Aron si Madeline na ang makahuman na unya sa pag-eskwela. O dili maparehas na to. Salamat dong. Sa dihang nakamatngon ako og kabuot, unya kay baw na ko mosabot. Wa gitago nilang Mama Jessa o paparaol na ko ang tinuod nga nahitabo. Ingon man sa akong pagkatao. Swerte lang gid kaayo ko kay mapinanggaon si Papa Raul. Ug bisag makausa, wa gid mahitabo o naka-feel kong lahi ko para niya. Karon, usa ko ka abogado. Og ang rason ngano nag-abogado ko, tungod kay gusto kong hatagan og hustisya ang mga panghitabo sa mas nahitabo sa akong inahan. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Magkamay ka lang akin din nga Cebu City. Sa awit na pangayo, awit na love me with all of your heart. Ang mga kaagi gibata na doon sa radyo ni Jelly Haka, gubos sa direksyon ni Priscilla de Canas. Kamuusap mga higala at mga sukinti pinakita sa inyong nag-aagi sa kinabuhi ganaglibot sa sakawin. I-address lang inin tulumanon, handamanan sa Osaka Awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor,
Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpapanood.